May buntag mga kabaro, no? Mga kabaro, manlakaw yung mga kabaro, madumig mati mga kabaro, no? Kauban si ate, si atian, si mama, si papa, o si Main, no? Gamong mga dugi mga kabaro, amo lang ibili, no? Matami sa OK Hotel, mag-overnight daw mi dito. Kaya si ate, laglag dito, kabaro, no? O, ulan-ulan sa Davao City mga kabaro, no? Kasi patingala mo sa ato ang intro nga na, sulod sa balay, pirmi mga kabaro. Ito ngod na ko sa balay gikan mga kabaro no nya. Ang atong weather mga kabaro, di gina ko ni kalunta rin no atong weather. Dagom-dagom no nya si Mrs. Oy. Main. Grabe po kurbahan rin is. Oh, magandang dilag. Yo, para no mag-update lang ko mga kabaro. Og let's go. Mga kabaro, padulong no yung mga kabaro no. Dili na ko bayaw mga kabaro, sila bantay niya mong alaga. Dili po si Kinay, no, si Marcos. So si atong isa na to kapag ungat, membros pamilya. Hello, Kindi! Kindi! Mas Kindi? Wala lagi ya? Ito, suksok. Di ka kuyog si Kuya ya? Adto na niya. Mga kabaro no, Kinay, dili na nga Kinay na. Oops. Pa. Saan? Excited na? Ha? Excited na? Naglulan-ulan mga kabaro, no? Yan, last 9 pinakapin. Mga pamikagikan, kaya namin naniit pa sa panahon. Among on board. Hi, te. Hi. Hello, te. Ma! Ano yung mga on board kabaro, no? Nya. Agian po na mo si Atian dito sa may buhangin. Yan mga kabaro. Let's go. Hi Tian! Hello! Good morning Tian! On board na mo mga kabaro no, sa Tian. Te, kumusta yung doggy te? Kuyog na ako mga kabaro, si Papa mo ang official driver mga kabaro no? Pa! Kuhay ka ba yun? Shortcut kuno. Ambot lang. Tinuod ba ni? Mga kabaro, no? Wala minang laho sa OK Hotel kay gilayuan na ang mga kauban mga kabaro no nya karon namin diri sa Banisa diri sa may pantukan ni sa mga kabaro no before pantukan mga kabaro. Tiyan, kumustang biyahe? Okay lang. Okay lang. Pa, kumustang biyahe pa? Pa. Okay pa so right. Hala bagaag na ang nimo may noy good. Wala pa mga good kaluto mga kabaro diri karon naabot mi diri mga kabaro alauna 31 no. Og May, kumusta ang biyahe? Okay kayo. Ticha, kumusta ang biyahe? Okay ra. Okay ra. Lupig ba ikuan lang. Mga kabaro no, mag-update na ko mga kabaro no. Mga kabaro sa mga halagang 5,000 no. May diri mga kabaro no, taas second floor tapos tanaw na ako sa restaurant. Oops. Diri buntag sayo gabi at shot og wine. Mo ni sulod mga kabaro no, sa halagang 5,000. Uy. Sina. Now. Oy. Good patalot. Nya. Nay TV. Aircon. Uy, sige lang sa ito suga.
para hayag sa kong vlog. Tara, naa sila yung shampoo, 2 ka buok, toothpaste nga gamay, na sabon, 2 ka baso. Kung sa man eh. Okay lang no? Ang aircon nila, hey hi. Para buknaw. Raskan. Saan eh? Oops. CR. Oy, ang ilang CR. Nakawarang CR nila. Uy, saan eh? Kahoy, CR, nicing. Kung ilang CR, limpyo po gamay, no? Yeah. Sarap, no? Uy, agas ang shower. Saan eh? Uy, agas yapo. Saan eh? Tubig. Uy, agas na, no? Yung push button ng CR. Yun, no? Sa halagang 5G mga kabaro, pila may kabuhok, no? Huwag pa rin natin yan. Uy, drawer. Proceed. Uy. Og nay 2 ka unlan og 1 ka habol. Mga kabaro, no? Anani sa laban sa pagtukan. Sa karon. Ano yung baro? Uy. Pagkanindot. Mga kabaro, no? Wala akong kusilong. Huwag ako lang ipasigatanan. Palungan na to, bro, no? Ilang, palungan na akong suga para tipid punta pa nagsa. Ang air ko lang, pandara daan. Ngayon, bro, no? Dusan ka na, spaligki. Yeah. Kung madaghanan. Uy! Te, kumusta, te? Ayos lang. Yan! Hi! Bigo? Mine! Kunya, ang lamisa na baro mataas. Ulong lang ni kabuok. Dire, pwede magluto mga kabaro. Hoy! Part 1 is akong vlog, no? Kay Ugma. Napag-vlog ani, pero siguro 2 ka uploadan no? Kaya di naman ko mag-vlog ug tagas mga kabaro. 2 ka uploadan ni. Kay balusta na mong consumer or guest. Sa laban ni sa Bitsusur, palihog lang. Ayaw ninyo ilabay ang sobra ninyong kanon sa kanal. Huwag utang tama po para dili magka bara. Mga kabaro, update na mga kabaro. Oy, Kuya Boss Ricky. Si Papa nag-open sa imong way, no? Gidala na mo diri sa kuan sa dagat sa laban isak. Di pa hinahinay lagi pa. Di lang gubang naong, ay lang gubang naong pa. Iya, no? Pinagyod. Ganito lang talaga. Uy. Sige. Yagas kamera, uy. Ang galing. Silawan na to pa? Ha? Silawan sila. Ha? So, tilawin na pa. Tilawin na pa yung silasa pa. Pakita ka kan. Kuya Boss Ricky. Good? Good. Yeah, good o kayo yun, mas papa. Good, good. Oh, good yun siya kuya, no? Kaya ganun, naguba ang naong ni papa. Mga kabaro, no? Sa karon ang Labanisa Resort diri sa Pantukan. Walay kuan, wala sila gitawag nga palingki nga duol. Karon mugawas minimain. Siguro ang pinaka-duol diri nga palitan og isda. Kaya diha man kung susulod sa Labanisa, wala pa sila kanang gitawag nga pwede ka nga diha lang ka mag-order og pagkaon. Wala siya kabaro, no? Kaya karon kami daw Mrs. iya to bang imong gamay. Ang kuan karon mamalingki ni Mrs. no. Asa man tuig ba? Asa ka pinaka-duol mong tanak ko. Hala ka ila man ako sa tagom sa una. Sige, isa gani ha. Pamuandra. Okay. Dili ba kaya na ko tong pedicab? Aw, Ang pedicab asa may mas dool diri ah. sa kan siguro or sa Pantukan. Pantukan ba ni? Pantukan naman eh. Pantukan na ni. Oo. Tapos asa may ang palengke, Ang utanya ang tatarito. asa may mas pabor ba? Sino Asa may ba mas tuna pabor? pang available list bangus. Pero wala Sa tao. Pantanata. Masa yung pinaka-nearest nga palengke. Okay mga kabaro, no? Magbalik kami mga kabaro, no? Boss, tagpilan yung isda. Pila yung isda? Tagbilan yung isda, boss.
Ay, nagdiyan yung pasayan. Ang kilo? Palitin ka sa kilo, men. Sige, sige. Mga kabaro, no, ang pasayan, 170 ang kilo. Kuan siguro dito unahan lang. Sa karon, pakutan namin kung asa pinakadool na palingki diri ah. Pakutan na daw may, asa pinakadool na palingki. Pantukan sentro? Layo pa diri ang Pantukan sentro? Ah, okay. Yo mga kabaro, no, mga kabaro, among napalit mga kabaro, na diri di lang makita ang mga kabaro, no. Mga kabaro, nagpalit nig panga, pasayan o karning baboy, sugba ang baboy o gatong panga. Ang panga mga kabaro hapit 2 kilo, no. Brato na bilang panga diri to 13 kilo. Yang ilang karning baboy 340 ang kilo, murag mamaora sa Davao mga kabaro, no. Ug ang bangus, Ha? 220 ang bangus ang kilo niya, misis. Isa man. Ato na ta? Binaw nagtawag ka. Wala eh. Ano? Yan mga kabaro, no? Huwag doon lang sa resort mga kabaro, no? Mga kabaro, maing gabi mga kabaro, no? Karoon mga kabaro, ako pong gibawi ito ganyan akong panihod ko mga kabaro, no? Nami tinulang bangus, pasayan, panga, ug kinilaw nga sinuglaw mga kabaro, no? Maulang, yan, dagang egg rice. Tay, isa man po ka. Ay, sayan. Kumahan sa Anak ng Espiritu Santo. Bless us, O Lord, for this day and the fruit of our received from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord. Iya si Mrs. nang hugas sa dili na mo balay, no? Fine. Okay lang? Hindi ko niya nila kusina, no? Ay, gini ko gusanan ba? Kato nga tiles niya kini mo niya ang gusto sa balay, oh. Eh, gwapo ka sa vlog, color ba okay niya? Niya mga kabaro, no? Limpyo na kayo mong kalat kanina kay hugasan ni Mrs. karon mo na po niya mo ang pamaho uma. Oh. Si Papa anda na maligo, no? Si Mama ga. Doon sa kama. Uy. Ga Facebook si Mama, no? Nga si Papa. Uy. Abi ko si Don Romeo. Yung mga kabaro, no? Update lang mga kabaro, no? Mga kabaro, mayang gabi na po mga kabaro, no? Nagkaroon mga kabaro, mo niya ang atubangan sa akong sila Papa natulog na mga kabaro na sulod. Ako, iwasan sila ako ni Wai ni Kuya Ricky, no? Good morning, Pantukan! Mga kabaro, no? Dito na mo tayo sa Labanisa. Sa karon ang weather mga kabaro, ulan-ulan mga kabaro, no? Ang weather na to, no? Mas magpalupad ang tako kanina sa taas sa drone. Ulan man mga kabaro, no? Sa karon si Mama, si Papa, si Tia nas dagat. Yeah, kamera dari ani. Kamera dari ni ko mga kabaro, no? Ni si Charmy, si Main. Main nakaligo na rin ka? Dili mag-vlog lang magkagod. Tita, morning. Morning, te. Mga kabaro, kuya kayo, kusog-kusog ng ulan gabi diri ano. Yan karon na og kusilong, no. Oops. Oh, si Papa, si Mama, si Tian. Balik-balik, no? Balik-balik. Nas dagat pa ito mga kabaro, no? Humuha ni diri mga kabaro. Na swimming pools, bata. Muna yung Labanisa, no? Labanisa Resort. Oops. Area mga kabaro. Area. Uy. Okay ba mga kabaro? Nalapo yung mga swimming pool. Naipan bata, naipan dagko. Oops. Ug si Papa, si Mama. Uy, bintag. Kuara. Uy.
nakalami siya baro, dili siya white sign pero bunbun kaya no. Tiyan. Di makita. Morning. Morning. Di makita mga kabaro no. Kunyag sa karon mga kabaro. Gabi naligo mi gabi ni Papa no, pero ako karon di na ako maligo. Buntag. Kuning area dari ano. Nah. Ini siya white sun pero bunbun kayo. Mga kabaro no, good morning. Sa gusto maligo dari banda sa Pantukan Labanisa Resort, kinahanglan magdala mo kuan mga kabaro no, dala mo og sarili ninyo nga foods kay wala pa sila kanang tigluto dari ang area. Kinahanglan magdala gyud mo lutoanan, sugbanan, dako kay sugbanan nato dari ano nya. Diri sa halagang 5 kilay daghang outlet sa kuryente. Pwede mo magdala rice cooker, kanang heater, wala mo electric stove, pwede mo magdala kaya naman para di na mo magpaaso-aso din no. Okay ang pod ang area, nakita na ko okay pod ang area. Yeah. Dili po kayo siya crowded sa karon. Sa karon nga panahon dili kay crowded kay burag sudlunon mo guli siya kabaro. Kini nga area sudlunon kayo ya. Gikan sa kuan. Gikan sa kanto mga siguro mga 200 meters lang gikan sa highway mismo. Pwede yung struyon diri wala na mo nag-promote mga kabaro kaya dili yung pagpo-promoter. Kuhan lang yun yung memories pamilya at least nga dili malimtan o sa karon topas sa dagat na kung may pagkaon mga kabaro no, di sa'yo magluto no, dagan mo magpagkaon nya mga kabaro no, update lang ko kay kusuging ulan diri si Mrs. Padong maligo si Mrs. Mark para na naman. Dali ko naman. Ayun no, kagat. Ayun nag-vlog no. Naipa. Mga baro no. Paging dito man. Ha? Paging init. Ano yung manghiram tayo hite ba sa silingan? Sige na. Katulog pa man sila. Sa karon mga kabaro, wala may heater no. Go. Pwede mo mahulab heater go. Salamat go. Mga kabaro, no, nanghulam ko sa muwang silingan dari ni Baro no. Ay si katawa may nagpakaulaw na ba ako ha. Nagpakaulaw ko mga kabaro ha. Ay salamat kayo go. Salamat kayo go. Oops. Salamat. Ay, heater. Sorry mga kabaro, no? Ang ulan ng heater kay wala may kadalag heater niya. Ang amuang kaldero na isulod bangus. Na kabaro. Okay, may noy sana all. Sana all. Balik na good. Balik na to, no. Dahil po kayong diliman. Taman nga nalintan man. Kalintan na, sige. Ma, kumusta ang dagat, ma? Okay lang, ay guwapo. Gwapo ang dagat? Gwapo wala bato-bato? Wala. Yan, kumusta ang dagat? Guwapo sa okay. Parat. Dili, parat. Para kayo. Dili init andi. Dili init. Ako mga pisa gyud ko. Kumusta ang kape, main? Okay. Kayo. Lami kayo. Mga pita. Morning sa makatulong mga kabaro, no? Mga pita mga kabaro. Mga kabaro, mag-check out tayo mga kabaro, no? Mga kabaro, nasa sila cart rin. Nakagawa po rin, kanay cart mga kabaro, no? Sudlan sa mga gamit. Ang ilang kong parkingan na nasa gawas karon. Mga kabaro. Uy. Tiyan, ako bit-bitan natin, be. Yung isa kabag. Okay na? Nya.
Ako lang po yung sultan mga kabaro, no? Oo. Mingaw na ako pa sa kwarto may, no? Nya baro, no? Ata mo agimain sa Manang sa to. mga sa Manghuli. Kanan sa. Ano sa asa man? Di anak ko nga lamion. Ah sige, sige magbaro, no? See you magbaro og nami magian akan anan mga kabaro. Mga kabaro, no? Bago na ako kaila diri sa resort sa La Vernisa. Amigo, pangalan ni amigo? Joshua di ay. Saka. Taga Bukinon ko. Sige, Jos. Ato na may Jos. Thank you po. Sige, boss. Sa karon nami diri sa kuwan sa Tagum pa man ni banda. Kini nga kabaro, Daddy's home. Pa. Unsa man ato Kumusta man ato ang pagkaligo sa Labinas Resort? pating lami ah. Perting lamia? Uy, murag may pagkaon siguro na po. Ana kay murag naka-order naman. Nya magbaro, no, mag-update lang yung magbaro kung nanami sa Davao mga kabaro, no, kay murag ang oras na to, no. Alaw na 40. Mga kabaro, nanami sa balay mga kabaro, no. Og daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro, no. Og sa tingin uhawa, no. Nya mo kinay, gimingaw mi mo kinay, kinay bi. May ato nga kinay nga gipalit main. Ato nga kinay nga gipalit. Dali. Oops. Kaya na, kontra tayo sulanan. Kailan kayo. Ipang kapoy, oh. Ato. Kara. Nay! Oh. Punya mga kabaro, no. Daghang salamat sa pagkuyog. O see you next vlog mga kabaro, no.